Ay, kaam gayam din ay bakit ko, yan yung tanay na adi inda ka inawis ay itumok din di nagapod ipagawa di si Pando. Ang kaitumok sinay mismo ay kaanakam. Oh, karon bo. Adi kan amon si siya. Ada amon si siya kursunada na gamin. Oh, inalumuat kas diyo ta wala ko si Pando. Tiniknikal ka kas Pando. Nalalay na po iman si Pando ay. Sakben pa'y si Tiklobong inalik nan si Pando. Naharanaan si Tunay ang aylay dena. Kamulay dena kay manyaan daet man kasar. Tasiyan ianapan si Bakaya Busaang ulay limang nakay. Dan siya unsay iyak na muwaday man asawa. Tasay pantong pangiman di malasang yabaro. Siya adi kay man musoy kanang may dunayan. Sa maragsakan iman si Bandang kay siya unsay iyak na muwaday man asawa. Tansayin pantong palan di malasang yabaro. Siya adi kay man senusuri ang kay dunayan. Sa maragsakan iman di Bandang kay gayam ko. Halo. Sige, Garo, dumanag kayo. Salamat at ading Lord. Ay, mana ka manok? Ay, sino pwede malian niyo? Nay, umalyak kasi nangkal ay manarom. Sigurado ilan yung dakotan gay makasasawa. Sa pala ko mga manong talumayad. Ito pwede ko di ka pwede. Ay, ano hindi? Sana ba kayo? Igitrampo naman Oh, sige. Ay, sige. Oh, dunayan, my love. Umayak kamangidanon ken ka iti si pupudno nga ayat ken rignak para ken ka. Wen pudno sa anak anagwapo ngam dayti panagayat ket nadalos ken si pupudno. Saksik dagiti pilit ken maraputit iti panagayat ko ken ka dunayan ayat ko. Wen pudno asikalaeng iti inak ayaten inggana kapugsatan dito'y angas ko. Ulay no nakiwas ka, iwuswus ni ka. Ulay no timawil ka, wilawilawil kablata. Oh, Pandang ko. Basta siyang laang ipadag mo. Ako pas man ti kinalignos ko. Ay tindak lata iti tunggalbiag ko. Sa wakas! Sa wakas, inaklo na akong lang sa manok. Tag-abirat ta. Awan, Hindi, abdi na din nanong ta. Tatag-abirat ta, agbali ang kapsat ta. Pasla nangabak ta ti buto. taktakol ay yaman kon sila. Mulai kasjay ko te. Kasjay gayam titong pala. Sa di anak nun taman aram na tatakdusan mo kita di tanman buat tengah si tanman aram. Ang Lord Uncle ta at ada inaram kumot ngam watdak pinapaya. At siyan samot din San Miguel din usa ay gapuna iso nga adidan lumayad ngay ngam udwani at limayad mot si Dunayan at ikarot ay ingana from now at ali akon man ininom ay
katakot ay Bishop di. Wen pandokta ti ginagpaysuan na laylaydak pa lang si kaidi. Di damong pa lang ngayon may dito ikat kasla nalabat first sight akin niya mga dismaya akin niyam ta at amat gaming ti gan mo nga tubay to. Kin may sapay kat si manang ko ti araramumhan nga siya. Ngam nakitak ti pinagbaliw mo. Insardang mo ti panaginom di San Miguel. Sugal ken anyaman di nga bisyo. So nga sapay ko mata tuloy-tuloy ang dita nga panagbaliw mo. Amoy adin tradisyon sinay sa toy kaman ni Dain Nuang kasi way kasar. Tano ay sinuang ay si kasal. Bakan samot problema sa katugangan tan ano ka sanuang ya ay si baka kasar tan ban adumot uray yutangan mi tan ay adumot tarakon on insan ano ka Biskaya ay nuang. Siya tadi dinamnam ko iso nga nain koyo ko ta asiak pa adin suportaran. Ay, salamat at ading Lord Manong ta wada kayo ay sumusuportar sa kanor ay nadi. Talaga nga kastat. Iyat kakadwa. Mag-isap sa bali mo tandat ako. Salamat kasin Manong na wada kayo ay sumusuportar. Walay din na palabas at wada din alitan ng kinkinawatan, ibawan. At walay kamana din napaspasamak at mailakmot din na suportayon sa kun. Talaga sa ugali mi na yung mga kabsat suportaran ni amin di makasapol. Sa ugali mi na. Mabalin nga sa isuro ta ko aboy sinan akta ko sin maudi ay man tinulong ta ko. Amo na mat yung kanon ta ko sin pansasaw ay pangkalkalita ko ay English ay the unity is the way of victory. Kaya yung tan sila nung iman si pangkasalan nyo. Noon niyo kung matikuna na ako maisabay sa Valentine's Day into no February 14. Oh, ay approve kasi hindi kanan iyutan na din. Ay, Manong ta ay iyat na ay kalkalo ay ma-feel ngay din kanan da ay Valentine's Day. Sutagal. Kasi natutulagan niyo pizza at aprobak pa isa adi san pizza isa. Di alam mo din aabalayan Well, Lord Uncle, Manong ta agawid akmot lang ije kirino. Jay nagtipunan ta ibaga dagay paparintis ta kada tikas ta damot nga mang attender. Ay katwa na. May Lord Manong ta pa. Manpakadak. Jadi mo unak. May ngaron mo. Manong. Sige. Uncle. No. May pasam si Diyos. Salamat. Diyos ng orti kumuha ko si Ay, salamat. Uncle. Nay kas anong hingord sweetheart at manpakadak ta sumagod kirino ta kwa. Okay para maganda ama. Awan agaron tap no pan mo isettle da ito yung napagsasaritaan tayo tatang. Sige nga. May garod man nananad ka o? Man, sige nga. Uray, sikat. Ari. Oo. Adigan man danag. Mananag kay kanayon. Sige nga, umayak. May. Salamat manong kinay hitong ay dito na. Magay mo tayo limer. Sus, nagkakaroon talaga kami nagsusuros. Why? Epektibo. Talaga iba na biliban si Kaya. Talaga ay effective. Epektibo kami isusunod. Mulai eskwelahan, manlektura si agriculture. Nalakay mawatan na. So, magaling ako na teacher. Alaen di
de si ingganas kadadwaan sapay kumang tes tenta tintulagan ay tutuwa modem tengdin panrigatan sik adin pansadagan sik apuma din liwliwa mang idawa sinamnama tenta din tulagan tan magay panbabawya mantinulong mantinada parasin ay masakbayan esnan rigat ono Mantihan nga nagbaybayag dito. Di nakapasingir ko di insan ko nga lubong. Han, naiumiyak at trading post tanay wadanan in tawag dain nateng. Mayawa di ang ilaan din ano ka. Mo din ay patatas sa din tawag dan sikad ko niyan. Pa idilibur yun Manila. Mo din lipol yung Lawag City din first class. Yes, honey. Now, ilaam san awak mo abo, tas sumasakay masapatan ano aywanam san awak mo, wadamot ng ordin kakadwam sila, di ba enta uray asida asikasuun, masapsapakay sumaa. Aw man, honey. Adi ka mandanag. Hi, insan. Umali ako. Makis-istorya. Adi insan may itukdom garod sinipan istorya anta. Biyaga di. Kumusta, pay? Mayat iman kasar mo ya bongga. Met pay din inasawam. Siyempre, nalay nga kay manpili. Way manong mo pay, way asawam ya way tatang mo pay. Kawan ka na nga baksilo to ay insan. Yan pati abusik ayan. Yan doon din inasawa yan. Wala pa di tauhan na. May trabaho na. Pareho tamat lang adik. Kamanmat lang sika. So, pada talang nga kaslangan na nga bak si Luto. Naingsan. Umiyak at bautan ay mandaw-tawag si Lakay Kuya ta. Umiyak at trading post. Ayun may insan sige Wan. si mamingsan kasi nasa Wan. man istorya. Well, sige. Bye-bye. Aw sige bye insan. Salamat. Salamat. Namakan day tanga kancong nga. Ada ama, asawa kas ada manua. Ay sus kaman pay man babawi aksin in bagak. Tan kaman na asar sin in bagak. Asak man sorry no way umalian na kasi. Nyamat din. Nyam data kancaw da nga ada ama manong pinasaw at mo nakasagana kasi consequence di panagi asawa kasi nakayan ang sakit ba ya? Ay grabe kasi gano'n no man asawa kasi nakay mo. Anyari tanga anak naman iniinom. Ay patut ka pa man inom guys, tan sino problema may kanakan? Asawa kangkal. Yan di man ay naano siyan. Begita karo ba? Wato kata no ka sumakal.
Badi kan manin inom. Yan ada bangkal kaliya at sumakat aday. Bakit sasangkan na naman? Bakit sa solusyon san inom ay say? Magayon nagasan na sa. Sumakayot. Babay, Uncle. Mabit lang. Yes, Ani! Mabit lang. Payag ka nga magbuka! Ang angot dito sa ang mo. Hey, kumakatan. Ay, nakangangot dito sa ang mo. Naging inuman. Tumul na ka man dito ang laklak yan. Kasi matulog ka tayo. Kuan. What's our Matulog ulam? ka din eh. Awan dinakdakan lang tinilutok dito. Gurin din yung sapatos mo ni. Anyamot dito yung bakbakatan niya. Bakbakatan dito yung agbarbarto. Tal naman, honey. Si katilaklak yan, kindi ka. Ako yung naging inuman maya. Hindi talang. Nyapi man dito eh. Good boy. Dong-dong mo ng asawa nga nagbarto. Because of... Kanya nga tayo barbarto ka na dito eh. Dati ka tayo nagbarbarto dito yung nababae yung isuti na pili. Ikaw ang dahilan. Apaman ka makaturo, irabaw kun tuday tarupam, daytoy pariyo. Talang tantaw. Pariyo. Anyamutan, agutot ka pa na pagbasuraan pa iti agong kuti utot mo. Buko naman ito utot mo. Di mo amo nga ti basuraan ti kasilyas ti utot kat agong. Ay, apa na ito laklak kaya. Aray. Buko naman dito ang utot mo. Ibasurang dito agong mo. Ana isaganam di ORCR di lugan ta di kumatang ke iyawat yung nga dagusun. Ada ti amin sir, pati day o ay ano yun? OR konsiya ada amin. Sige. Sir, baka magkwa, ada ti oray paglod ko man dito. Pagludlan. Oon sir si ka man unay na yun pa. Deta lang ang paglud niya. Deta lang. Ayun, salamat sir. So nga, gumagwapo ka ngay sir? Aya. Ayun sir ya. Ayun sir, nooan lang ko maasawang. Ay, ading. Kumusta kayo ngay ba o pandok ay tuy? Yakan ba si siya ba di paraan si Aya? Mayad mo naman ang ta, di ba, dandani kami nga kasarkot ni. Excited ako ngay. Ayo, data ah. Ngam, kaslakas tapot lang ya din, nariknak sin, ang manong mo. Sin dandani kami iman kasar. Okay, sobra excitement, ngam, ako na di. Aw garud yaman ng apay iman ay in ka na nabutang mo. At nasingpat matuman si Manong Aydoy. Ah, basta.
Ngam naanos mo't iman si Manong, tuyot asikasuon na kapay. Ilaklakuan na kapay si Noah Dayladom at ilakuan na sikap. Ngam apay iman ta kaman ni sa di na magmumo. Ay, si umuyam kasin alakay? Umuyak ang lawag tanway, ininbitaran na sa kanay man pa seminar si about agriculture. Yan sana'y madmadlaw ko Masansan di bulam adwani mo? Ang mong garod ay sikat nila kay mo at ano yung mga inbitar si seminar. May tasak man si bukutan sa amo kay paboritong bandag usak sin highway. Basta naangon diyan. Anak niya tadi. Magandang labi. Ang katawagan. Magpidok. May alas 11 at ya. Maya ko on baka. Yan ay ba't adwani kayo nasaba kayo kinmanad ko niya? Ngay nalalabyan ka kasin. Pasensya di tan di ano ka. Galis dindanan niya di umatra-atrasak do umabanti. Ay tuan sa. Medyo ulas. Ay tuan no business kay man san amamagam no. Ay tuan. Madlaw kay masansan-san ang gay labi ay linabi ay sumasaam ya. Ang gay pag business di amagam ay rason mo yan. Ngay magi-oras man saan. Wat ka mo sinda mo ay mayat ya? No ani adi sang di bali atan sin sumarunong to ay man. O man ak si di ko si wan man tauray umay tad ano ka Europa. Ay tuan mo tut uwas Ilan tan mo baka wat abon promise yan adi matulong lang. Matuloy. Basta man anos ka no ani. Adi kan kana bumitan makamakwin. Adam urahin ay mauma. Matumpa. Basta ibagak no ani surut. Promise mo sa Matang na nakay eh. Oh, abo sa insan mo, May. Ay, kas na, isgop mo. Ay, wadas man mo insan. Ah, ay si Manang wada. Paunita, ay nagak Aw. Ay, Manang! Manang, wada di bisita tako, wada si insan. Ay si Nudi? Ay si abo sa insan? Ay si Madam Magpay? Aw, in maliak insan ay man pasensya. Ay di ba? Magay problema sa day insan? O rekaling ning takot si di? Oo, si Diding ka na magputungan. Tapos di asa ay bagaw sinin maliak ay maipanggap ang asawam. Ay tan si Nudi?
Para gamin din na ilak ay babae, ay kanayon ay gagait na ud opisina da. Asi madlaw ko sin babae ay korsonada na sila kay mo. Ha? Adi kay iman ululay sa insan ay. Tanmo at inilam si kinukuyog na yan, way something na idagos. Sana'y lawlawain dat ako gamin insan. Tanmo at iniilat ako yan, ikanta ko si Mining na isabsabali. Agamit insan wat ko lang ibagbaga, adita ko matam mo. What if, di ba? Aw garod insan, yung adita ko inamo no sinudi gapo, sinudi rason. Adita ko man suspit sa ay dagustan siya di kadadaulan di isay pamilya ya. Pasensya ay insan bakan met di purpose ko si mandadaal si pamilya. Malamang mayat di purpose ta ko amin, ngam adita ko iman amusin masaknan no sino'y pangipapanan na. Uy, sorry ay insan, pasensya. Aw insan may ta sakto kakalisis siya.